So niya karon mga higala ang ato mga kaigsunan sa Helping Hands sa organization nga ni akaron kuyog nato mga sukiti paminaw ni anhi pagtuyo kay do na po sila mahigalay ilang ipadangat nga mga donasyon no alang sa ato mga kaigsunan nga mga biktima sa bagyo. Nag-meeting gimi attorney nga kuan gimi attorney nag-repack lagi mi ka mo attorney kay Oo. daghan kay mi kauban attorney dito sa San Remio, Oo. sa Okay, sad, Pugo, oo. Midilin ug sa Danbantayan to nga guba ilang bahay attorney nya. Ug kana nga pagbati madungog sa ato mga nabiktima sa bagyo nga makaingon sa nga wata natay mga kauban wata mag-inusara rong panahon na 30,000 pesos akong giukban mga kaigalaan di man sa sobre nga 30,000 pesos ug niani ilang donasyon. So salamat kayo nga niining kinasing-kasing tabang alang sa itong mga biktima sa kinilang bagyo. Ako yung gituyo og pa anhi sa hanginan nga on air gyud mo kay kini makahatag pod og kadasig. Kibaw mo ang inyong pag-anhi, pagtunol ani usa ka butang na. Pero ang pagkadungog sa mga tao sa kahanginan ninyo, that's another message nga makahimo tang tanan sa pagpaambit kung unsay grasya nga naa nato. Usa ka dakong mensahe kini paghatod nila mahigala sa hinabang, pero ang laing mensahe diha mga kaigsunan nga nakaya sa ato mga igsuong mga buta pag-share sa ila mga higalang kinitaan. Salamat kayo. Kung nakaya sa itong mga igsuon nga mga buta, kumusta man ka ang ato mga igsuon nga kumplito ang mga mata.